Mayong adlaw. Ako isip Assistant Agri Extensionist sa Agroeco. Kami nagpalapnag nining among binhi nga among gitanom nining maong farm nga daghang klase sa binhi nga aron madaghan ang mga mag-uma pod nga makaabil nining among gi-promote nga mga binhi, no? Nga daghang klase sa binhi nga aron pod makasuporta mi sa mga farmers nga among kuan nga binhi. O dili igo siguro pod kinahanglan pod nga among nanunaan nga mag-diversified mi sa maong kuan mao na nga kuan po mi aning mga utanon, no? Nanomi og mga utanon kay mas maayo man gyud nga naapod tay laing kapaninghuan sa mga pagpanginabuhi. Kay importante pod ang utanon kay pero organiko nga mga utanon, no? Wala mi anang mga kuan chemical. O kitang tanan giawhag nga mananom taning mga utanon, no? Kay mas maayo gyud nga ang pagpanguma og naapoy laing kapaninghuan ilabi na gyud og napay mga buhi, no? Alang sa atong paglambo sa atong pagpanginabuhi. So giawhag gyud pod ang matag farmers nga mag-organiko puta, no? Kay aron safety ang atong pagpanginabuhi. Katulang siguro, daghang salamat sa inyong paminaw sa mga maayong mga pagpanguma, no? Nga organiko naot paunta nga magmalambuot ta.